뒤에서 랜드매랑 백과 잠비야 그새 그만한 있었던 거 5분뿐 시간 동안을 나누면 10분 시간 긴간하니 나누면 빛나나 그 뒤에서 랜드매랑 백과 잠비야 그새 그만한 있었던 거 Hablaba Messenger Hablaba WhatsApp Mabang bata por sa leha ba ebeo Majamula na inibata buhoro Kunti sa jabay na maang na Pinanaw ko di Lengaya Pinanaw ko di sa Ledon na ng Bekwa no jampiya Kasat kumanan sa dongo Kung siga nanilaw na Masipun ni siga Kinta nanilaw na Pinanaw Kutwisa Lengdama Ang bekwa no Jambiya Kasi kumalani sa dongo Mablaba messenger Mablaba whatsapp Mabibata po sa liha ba ebeo Manjamulay na inibata bumoro Kunti sa jabay na maang na Pinanaw kutwiling na ya Berhenti sejabay nama ana Pinanaw ko twiling na iya Pinanaw ko sa Ledong marang Bekwa no jampiya Kasat kumanan sa dongo Jajahun baba Nanga bumba Mani apeo, mani tara Puji apeo, puji tara Jajahun baba Nanga bumba Mani apeo, mani tara Puji apeo, puji tara Berhenti sejabay nama ana Pinanaw ko twiling na iya Pinanaw ko sa Ledong Bekwa no jambiya Kasat kamanan sa dongo